Maayong adlaw mga bata, ani anapod ako si Teacher Sabina. Atong tun-an karon ang topic mahitungod sa odd and even numbers. Unsa ang mga numero sa odd ug unsa pod ang mga numero sa even numbers. Okay, so tapuson ang video para makakatkon kamo. Pero before ta magsugod mga bata, ayaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, and share. And then i-click ang bell icon na all para update mo sa video ni teacher. Okay, so atong tun-an karon ang odd and even numbers. Maminaw og sabton mga bata. Ato nang ilhon ang odd numbers o even numbers. Okay, unsa kaha ang mga numero nga naa sa odd numbers o unsa pod ang mga numero nga naa sa even numbers. Okay, ang unang kahon nga odd numbers may ato unahon mga bata. Okay, see, odd numbers ay 1, 3, 5, 7, 9. Maunay mga odd numbers. Okay, arita sa even numbers. 0, 2, 4, 6, 8, 10. So, maunay mga even numbers. So, nakamatikod ba mo mga bata? Ang odd numbers kay dili pares nga numero. Okay, ang even numbers kay pares na numero. So, timan-i mga bata ang odd o even numbers. Okay. So, mga bata, ang atong pag-ila sa odd and even numbers sa mga numero nga mga tag-as, bisan pagpila ka digit, tulo ka digit ba na, upat ka digit ba na siya, timan-i mga bata, adto ta sa ulahing numero. Atong makita ng mga odd numbers sa ulahing numero o mga even numbers sa ulahing numero, maong atong mailhan nga odd and even numbers ba siya mga bata. Mga bata, atong sukdon ang inyong nahibaluan. Okay, nakita ninyo adunay duha ka kahon. Kahon sa odd numbers o kahon sa even numbers. Ang inyong buhaton, i-plus star ang mga numero sa kahon nga odd and even numbers. Okay, so tagaan mo na kog pila ka minuto para makatubag. Basta mga bata, ang inyong timan-an ang ulahing numero. Pag-ila sa mga odd and even numbers, maski pila ka digit na siya mga bata. So, ready na ba?
kung insakto ba ang inyong tubag. Naplastar ba ninyo sa kahon nga odd numbers o even numbers? Okay, so arita una sa odd numbers. Ready? Okay, sa odd, si 45 ay nasa odd ibutang. Nganuman, kay ang ulahing nga numero kay 5, di ba? Ang ingon ko, pag ang ulahing nga numero, mo na inyong bantayan. So, si 5 nasa ulahi, so add siya mga bata kay ang 5 odd numbers. Sunod, ang 89. Ang 89, ang ulahing numero kay 9. So, ang 9 kay odd numbers, maunang add siya mga bata. Sunod, ang 107. Ang ulahing numero kay 7. So, sa 7 ay odd numbers, mauna ang 107 kay odd numbers. So, ingon ko mga bata, ang pinakaulahing nga numero mo ay bantayan. Sunod, arita sa even numbers. Okay, si 58. Kay ang ulahing numero kay 8, maunang even numbers. Okay, kay si 8, even numbers. Okay, sunod, si 94. So, 94, ang ulahing numero 4, mo ng even numbers. Kay ang 4, even numbers, mga bata. Okay, so, mga bata, nakakaton na kamo unsaon pag-ila sa even numbers. Naapoy laing pamaagi mga bata. Atong sulayan kung tinuod ba nga odd or even numbers. Balikan na to si odd. Okay, si 45, bahinon sa kaduha or divided by 2, ang insaktong tubag is 22.5. So, add siya mga bata kay ang odd numbers na ay remainder, na ay sobra. Tinuod ba? Odd numbers mga bata. Arita sa 89 divided by 2 or bahinon sa kaduha, 44.5. So, na ay sobra mga bata, na ay remainder. So, add gid siya mga bata. So, si 107 divided by 2 or bahinon sa kaduha, ang answer is 53.5. So, naa siya remainder, na ay sobra. So, add siya nga number mga bata. Harita sa even. Kung napa siya sobra. So, 58 divided by 2 or bahinon sa kaduha, ang tubag 29. So, walay sobra. Even good siya mga bata. Paris, walay bungkig. So, 94 bahinon sa kaduha or divided by 2, ang tubag 47. So, walay sobra or pares siya mga bata. So, manay laing pamaagi kung unsaon pag-ila sa odd and even numbers. So, sayon lang mga bata. Mga bata, atong sukdon kung namina ba mo or kakat-on ba mo. Okay, so inyong tubag, even or odd. Okay, so tagaan muna ko og pila ka segundo aron makatubag.
Okay, mga bata, daghang salamat sa inyong paminaw or pagtanaw sa video. Ayaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, share, and click the bell icon na all para update mo sa akong video, mga i-upload na videos. Okay, daghang salamat. Salamat. Bye-bye.